Kini bang pagka-Dios ni Kristo, daghan gyud naglibog mga igsuon ko. Tungod kay ang ilang pagdahom nga ang amahan lahi ug ang si Jesus nga nahimong anak lahi pod ug ang espiritu lahi pod. Manay wa gid sabti sa mga katawhan karon nga nagtuon sa pulong sa Ginoo. Tungod kay ang ilang pagdahom nga magkalahi ning amahan, lahi po ning anak, lahi po ning espiritu. Aben ninyo sa tinud-anay lang maigsuon, wala gyud tay mabasa sa Biblia nga adunay tulo ka Dios nga nagmando sa kalibutan, naghimo sa kalibutan. Wala gyud, kundi usa lamang, usa ka Dios, maunay tinuod nga naa sa Biblia. Kining amahan nga giingon ninyo nga lahi sa anak, mga igsuon ko, kining amahan sa Old Testament wala ni siya nagpaila sa tinuod niyang pangalan. Wala siya mo ingon nga siya si Jesus, wala po siya nagpaila nga unsay iyang pangalan, kundili ang iyang gitug-an dito kang Moises, ako mao ako. Mora na iyang gisulti dito. Kini si Jesus, kining amahan nga espiritu sa kaniadtong panahon nga walay persona, nisulod sa taguangkan ni Maria og pagawas sa taguangkan ni Maria siya nahimong tao, og sa diha nga siya nahimong tao siya gitawag pod nga anak. Kining amahan na bantay mo, kining amahan nga Dios nga nagbuhat sa kalibutan, nisulod, espiritu ni siya, nisulod sa taguangkan ni Maria, ug pagawas ni ini nahimo siyang anak. Nganong nahimo siyang anak? Tungod kay niagi man siya sa taguangkan ni Maria. So pag abot niya kining amahan, pag abot dinhi sa yuta, nagpatawag siya nga anak, tungod kay naaman siya, nakasalamuha man siya diha sa mga tao. So pag abot ni ini sa dihang naa sa dinhi sa kalibutan, ang iyang paila sa mga tao dili kay amahan kundi anak, tungod kay niagi man siya sa taguangkan ni Maria. Apan sa iyang pagkamatay, tapos to niya katong iyang buluhaton nga magpalansang sa cross, nganong nahimo siyang anak, ngano katong amahan nga Dios nga espiritu nisulod sa taguangkan ni Maria, tungod kay gusto niya nga iyang tubuson ang kalibutan. Mao na iyang plano, og dili na niya mahimo sa pagtubos sa kalibutan pinagi sa iyang dugo kung dili siya moagi sa pagkatao. So ang gibuhat niya, nisulod siya sa taguangkan ni Maria, paggawas niya nahimo siyang tao. Mao na siya mga igsuon ko, ayaw ninyo ingna nga lahi ang amahan, lahi pod ang anak. Tungod kay kining amahan mauro pod ni ang nisulod sa taguangkan ni Maria ug nahimong anak. Ug after niya nga tapos niya tong iyang buluhaton nga paghimo nga pagpalansang sa cross, nibalik siya sa pagka-espiritu, ug nibalik pagka-espiritu niya nahimo na po siyang amahan. Guna na siya, recycle na ba? Dili kay tulo, dili na sila tulo, kundi usara na. Kining amahan sa Old Testament nga Dios nga espiritu nga nagpaila-ila ni Moises, ila ni Abraham, maunay nisulod dito sa taguangkan ni Maria, ug paggawas ni ini nahimo siyang tao. Tungod kay naa siya plano sa paglukat sa atong mga sala, pagpasaylo sa atong mga sala. Ay kung wala na buhatan ni Jesus, wala buhatan na sa Dios, dili gyud ta mahimong maluwas. Tungod kay wala may kalawasan kundi ang mga Hudyo lamang. So iyan ang gibuhat para mahimo mga igsuon ko nga maluwas ang kalibutan, ang tanang tao sa kalibutan. So iyan na siyang gihimo nga niadto siya sa taguangkan ni Maria, ug pagawas niya nahimo siyang tao. Ug didto niya nang panahon na siya nagkinabuhi nga ingon nga tao. Kung ingon nga nagkinabuhi ingon nga tao, so dapat sa tawgon nga anak sa dihang naa sa dinhi sa kalibutan, tungod kay siya tao man pod.
di ba? Pero kana nga mga panahon kutob ra pud ana sa panahon ngadto sa krus. Pagkatapos niya, after niya nga namatay dito sa krus sa Kalbaryo, libalik siya sa langit ug nahimo na pud siyang Dios nga amahan.